Okay, may buntag higala igsoon ining kabuntagon kita nagpasalamat usab sa lain usab nga bahin sa tuang pagmensahe ining kabuntagon og napasalamat kita sa atong labaw nga makagahom sa paghatag kanato og live na usab nga higayon igsoon higala. Nining kabuntagon igsoon higala ako nga pasalamatan ang ato ang labaw makagahom sa paghatag nato og lain usab nga kinabuhi nga diin kita igsoon makaserbisyo og sa pagsultis kamatuoran pinasikad sa iyang ngalan igsoon. Busa igsoon mayong buntag og Shabbat Shalom sa matag usa kanato. Dining kabuntagon na ako nga greet ang atong mga kaigsuonan diha sa kanalaing dapit sa asa sila nahimutang igsoon higala nga kita igsoon magpadayon sa pagsultis kamatuoran bisan igsoon higala ang mga katawhan nga nasa atong palibot magadumot og masuko sila kanato tungod sa pagmensahe nato og pagsultis kamatuoran. Ning kabuntagon igsoon higala. Sumala pa igsoon sa Isaias 49 versikulo Isaias 42 versikulo 6 igsoon nag-ingon. Ako ang Elohim nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawan ug himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran. 8 nang ingon igsoon, ako mao si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan, dili ko gihatag kabisan kinsa ang akong himaya. Mayong buntag sa kong classmate si Princess Rian Florindo. Merry Christmas kuno. Okay. Sumala igsoon. Unsa da igsoon giingon? Ako ang Elohim nagtawag kanimo. Aron ipatunhay mo og ang katarong pinaagi sa maghimo ako kasabutan, pinaagi kanimo uban sa tanang katawan ug himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran. So igsoon, ang nahitabo nining kalibutan na igsoon sa ato pagmensahe, nahimo tang kahayag pero ang uban igsoon wala mahiyagi, napaso sila. Napaso man sila igsoon. Tungod kay ang baga nga atong gibitbit ato taning ipahayag sa katawhan apan unsa may gibuhat nila ila mang gihikap di napaso sila igsoon. Ano man tungod kay nagtuo sila nga ang kahayag nga atong gibitbit sama sa ilang kahayag nga gibitbit nga bugnaw igsoon ba, abi sila grog plus light na yang atong gidala igsoon nga ang atong gidala igsoon baga sulo nga mo'y mag-iwag sa mga tao nga nangitngitan sa ilahang salabutan igsoon higala. Ingon pa siya, ako mo si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan ug dili ko ihatag ang akong himaya ni bisan kinsa. O ang akong dungog ngadto sa mga larawan og mga Dios-Dios. Unsa da igsoon higala? Sumala pa igsoon sa ato ang labaw makagahom. Ang iyang ngalan mao si Yahweh. Ug kanang ngalana igsoon nga iyang gisulti, kanang ngalana dili niya ihatag ni bisan kinsa. Mao na bisan asa ka sa kalibutan igsoon walay tawo ngalang Yahweh. Bisan igsoon tuyokon nimo ang tibuok kalibutan, walay tawo nga gihinganlag Yahweh. Ngano man? Tungod kay nasulat kina sa blang kasulatan nga kanang ngalan nga Yahweh igsoon. Mao kana ang ngalan sa tong labaw makagahom nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Humala pa niya igsoon sa Isaias 42 bersikulo 8, ako mao si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan. Ug dili nako ihatag ang akong himaya kang bisan kinsa. Usa ko na igsoon, dili niya ihatag ang iyang himaya kang bisan kinsa. Mao na igsoon higala nga subala sa Exodo 20 bersikulo 7 nang ingon. Dili mo pagpasiplahan ang akong ngalan. Kay ako masuko ug ako maghukom niadto magpasipala sa akong ngalan. Di ba? Karon, unsa man ang pagpasipala sa ngalan? Matod pa sa uban igsoon kana kuno magampo ka nga makadaog ka stari pasipala kuno sa ngalan. Kana magampo daw ka nga dili mo ulan kay manisko pasipala sa ngalan. Pero wa sila masayod igsoon higala nga ang pagpasipala sa ngalan kanang ngalan nimo igsoon nga imong ilis-ilisan. Ang imong ngalan igsoon si Birto nga hinganan kag Birting, di ba?
Mao na pagpasipala sa ngalan igsoon higala. Ang kanang ngalan nimo igsoon sumpay-sumpay lain, himuog lain, hinganlan kag lain, mao na pagpasipala sa ngalan igsoon. Kanagtuo man ning uban igsoon nga magawali, nga ang pag-ampo daw mga makadaog sa loto mao na pagpasipala. Pero wala sila masayod igsoon nga ang gitangna diay nga pagpasipala nga aron masupak ang napulo ka sugo ug usa diha ang Exodo 20 versikulo 7 nga dili mapasipalahan ang ngalan sa atuang magbubuhat kay ilis-ilisan da igsoon sa mga tao. Mao na karon igsoon ay nagsampit og Jehova, na usay nagsampit og Jesus igsoon. Ha? Ngano man tungod kay kana gitang na igsoon nga dunay magpasipala sa iyang ngalan. Mao na igsoon ayaw pagpasipalahi ang ako ngalan. Ako mao si Yahweh ug silutan ko ang bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Di ba? Yahweh ang iyang ngalan, imong hinganlag lain-lain igsoon. Di ba? Mingon sila, gi-translate ka na igsoon, gi-translate ka na brad. Kana imong ngalan. Pwede din mo na ilisan. Pwede mo na nimo ilisan pero mag-andam kag abogado ug dakong kwarta. Kay aron igsoon, mailisan nimo ang imong ngalan. Pero kung naay tao igsoon nga mag-ilis imong ngalan, dili siya kailis ni ana. Gawas og inganlan kanyag di mao, iyaha na, pero sa legal igsoon dili niya mailisan imong ngalan, gawas og naay otoridad gikan nimo. Nang karon ang pangutana, kinsa man naghatag niya ng otoridad anang mga iskalar aron pag-translate sa ngalan? Pag-usab sa ngalan sa tuang labaw makagahom? Ay kung ingna nga ang labaw makagahom po naghatag nila og authorization igsoon aron kana usbon, di ba? Kung basahon nimo ang balaod igsoon, dili mausab ang usa ka ngalan gawas kung kana naay otoridad gikan sa tag-iya. So igsoon ni gala. Ingon niya niadtong panahuna, Isaias kapitulo 11 bersikulo 10 nang ingon, niadto niyang panahuna ang hari nga makaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, ang kanasuran mudangop kaniya og mapuno si Maya ang iyang puloy-anan. Niadto unyang panahuna gamito na usab sa Elohim ang iyang gahom aron pagtigom sa nabili niyang katawan nga atoa sa Syria, sa Ehipto, sa Patros, sa Ethiopia, sa Ilam, sa Babylonia, sa Hamat og sa mga pulo. Iisa niya ang usa ka bandila aron masayod ang kanasuran nga tigumo niya ang sinalikway nga katawhan sa Israel ug ang nagatibulaag nga katawan sa Huda gikan sa upat ka suok sa kalibutan. Unsa da igsoon higala? Gitang na nadaan ni propeta Isaias nga ang katawhan nga natibulaag nga katawhan sa Israel pagatigumon unya sa katapusang mga adlaw. Kinsa man ang katawhan nga iya sa Israel katong nagsampit og nagdangop sa Dios o sa Elohim sa Israel. Kinsa man ang Dios og Elohim sa Israel? Ano man igsoon? Tigumon sa katapusang mga adlaw gikan sa upat kasok sa kalibutan ang tanang katawhan o ang tanan nga sinalikway nga katawhan sa Israel o mga katawhan nga gikan sa Huda pagatigumon igsoon gikan sa nakalanlaing dapit sa kalibutan sumala pa sa Isaias 11 bersikulo 10. Nang karon kinsa man ni sila ang katawhan nga tibulaag katawhan nga Israel? Kadtong mga tao nga adunay nagsampit sa ngalang Yahweh, sila mao ang katawhan sa Israel. Sila mao ang katawhan sa Israel. Ngano man, kinsa man di ay ang Elohim o ang Dios sa Israel. Atong basahon igsoon diri sa Exodo. Exodo kapitulo 3 igsoon. Ingo pa diri igsoon sa Exodo kapitulo 3. Kinsa di ay igsoon ang Elohim o ang makagahom sa Israel? Ingon pa igsoon Ezekiel 3 bersikulo 13 igsoon ngadto igsoon sa 16. Nangingon si Moises mingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita og ingnan sila, ang Elohim sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo og mangutana sila kanako unsa may iyang ngalan. Diba? Og mangutana sila kanako unsa may iyang ngalan, unsa may akong ikatubag kanila.
Ang Elohim miingon kang Moises. Ang makagagahaw miingon kang Moises. Ako mao ako, ingna ang Israelita. Siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako mao. Mao nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unsa day igsoon niya? Ako mao ako. Ako ang kagahapon, ako ang karon, o ako ang umaabot. Ako mao ako. Og dili na igsoon mo usab. Hanggang kinsa man ng ako mao ako. Igsoon, ingon pa rin igsoon sa 15. Ang Elohim miingon kang Moises, ako mo ako. Ako mao magpadala kanako nganhi kaninyo. Og miingon usab ang Elohim, kini ang isulti sa mga Israelita. Si Yahweh ang Elohim sa inyong mga katigulangan. Ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Jacob. Nagpadala kanako nganha kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan igsoon. Kini ang ingalan kanako sa maabot nga mga kaliwatan. Unsa day igsoon higala? Ingna ang katawhan sa Israel. Giingnan niya si Moises. Ako mao si Yahweh. Ang Elohim ni Jacob, Elohim ni Isaac, Elohim ni Abraham, mao'y magpadala kanimo. Og kini, sabton daigson, mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Naday forever igsoon nga imo nang giilisan. Pag forever igsoon, di na mausab. Hangtod sa kahangturan igsoon. Mao kana ang akong ngalan. Giangkon mismo igsoon sa atong makagahom sa langit. Nga si Yahweh mao kana ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Sa pagyod, kini ang ingalan kanako sa maabot nga mga kaliwatan. Sa sunod pa nga generation igsoon, this is my name. Og kini nga ngalan magalungtad sa hangtod sa kahangturan og sa uban pa sa sumusunod nga mga generasyon o henerasyon igsoon. Kapasabot igsoon higala nga kini ngalang Yahweh mulungtad ni hangtod sa kahangturan og ang katawhan nga sumusunod ni Israel, ang katawhan nga sumusunod sa makagahom sa Israel, kining ngalana may ilang pagadadon. Yang moingon maigsoon nga maura nay hubad bisan unsa. Kung basahon nimo ang balang kasulatan bisa usa ka tikso igsoon, nag-ingon kini mao kong ngalan hangtod sa kahangturan nga imong usbon. Di ka kasabot ni ana igsoon higala. Nga ang ngalan na igsoon sa ato ang labaw makagahom dili na pwedeng ilisan og kana igsoon magalungtad hangtod sa kahangturan og kini mao ingalan usab og itawag usab sa katawhan nga sumusunod sa katapusang mga adlaw. 18 ningon si Yahweh ang Elohim sa mga Hebro. Kinsa na igsoon si Yahweh? Ang Elohim o ang Diyos sa mga Hebrohanon. So igsoon ni gala, wala gyud basahon ni mambalang kasulatan, wala gyud Dios diyang Roma. Why Dios na igsoon ang Amerika? Kuni kanang nga Dios sa gikan na sa Israel, Dios sa mga Hebro. Nang karon igsoon kanang ubang ngalan diha nga gingalan niyo sa inyong Dios, dili kana mao ang Dios sa Israel. Kay kanang mga ngalana dili nagikan sa Hebro ug dili usab kana gikan sa Israel. Unsa pag-iigsoon higala? Sa bago pa natukod ang kalibutan, kinsa may ngalan sa Elohim o makagagahom nga gisampit sa mga tao, pinakauna igsoon nga nasulat sa balang kasulatan, nga nagsimba sila sa ngalan sa Dios o ang Elohim nga makagahom sa langit sa yuta. Atong basahon ang Henesis igsoon. Henesis kapitulo 4 bersikulo 26 niingon. Si Seth may anak na lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod na atong panahona ang mga tao sa pagsampit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Kinsa na igsoon higala sa panahon pa ni Seth, anak ni Iba ug ni Adan, kinsa ngalana ang ilang gisimba? Ngalang Yahweh.
Nakaro igsoon, ang ngalang Yahweh igsoon sa sinugdan gisampit na daan sa mga anak o ni Adan o ni iba. Mao na igsoon pag-abot sa panahon ni Moses, nangutana si Moses, unsa may akong isulti sa mga tao? Kisa may imong ngalan? Ako mao ako. Kinsa mga ako mao ako? Kaya giingon diri igsoon sa Exodo 4 versikulo 26 nga nagsimba sa ngalang Yahweh. Mao na nga siya kaniadto karon og hangtod sa kahangturan. Mao na ingon siya, si Yahweh ang Elohim sa inyong ginikanan, nga mao si Abraham, si Jacob, si Isaac, magpadalang hana kaninyo. Ug mao kana ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, sumala sa Exodo 3 versikulo 15. Mao kana ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Ug kanang ngalana mao'y ingalan kanako sa sumangabot pa nga mga kaliwatan. Kasimple igsoon higala. Kung kasabot kini ana, abre ang imong unahuna, makasabot ka igsoon higala. Pero kung di mo gisirado nimo imong unahuna, dili ka kadawat niya ng ngalang Yahweh igsoon higala. Unsa pa gyud igsoon higala? Kung basahon nimo ang balang kasulatan, nay daghan naghisgot sa iyang ngalan. Apan igsoon, ingon diha, ako mo si Yahweh, ug kana mao ang akong ngalan. Dili ko igayod igahatag kay bisang kinsa ang akong himaya. Mao na igsoon higala nga kanang ngalana, mao kana ang ngalan usab. Sa makagagahom ni Jacob. Ingon pa na igsoon, Jeremias kapitulo 10 versikulo 16 nang ingon, ang makagahom ni Yahweh o ang Elohim ni Yahweh, ang Elohim ni Jacob, dili sama kanila. Siya ang nagbuhat sa tanang butang o gipili niya ang Israel aron mahimong iyang katawhan. Si Yahweh nga labing gamhanan ang iyang ngalan. Kisay ngalan sa Elohim o sa Dios ni Jacob, si Yahweh ang iyang ngalan. Kinsang katawhan ang iyang gipili, ang Israel. Kung dili ka mudawat sa Dios o sa Elohim sa Israel, kinsa man kang katawhan. Kinsa man kang katawhan igsoon. Kaya ang katawhan sa makagahom sa langit kaliwat og nagsulod usab sa taga-Israel. O ang Diyos o Elohim sa Israel, mao si Yahweh igsoon higala. Mao na yung igsoon higala. Jeremias kapitulo 9 versikulo 23. Nangingon ang makagahom sa tanan, dili angay ipasigarbo sa malam ang iyang kaalam. Maningon eskwela brad, mo magka-grade 1. Dili angay pasigarbo nimo na imong kaalam. Oy pasigarbo sa kusgan ang iyang kusgan o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang tao magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya nakaila kanako. Nga ako ang makakagahom, maluluyon man og nagbuhat sa husto og matarong. Mao kining ang mga butanga ang akong kahimutan. Ako ang makakagahom nag-ingon niini. Igsoon ni gala, ang angay dang ipasigarbo sa tao nga siya nakaila sa labang makagahom sa langit. Mao na igsoon nga daga nagsampit sa ngalan apan wala mailhi nga naman. To kay dili mao ngalana ang gisawag nila igsoon og gisampit. Mateo City 21 na. Dili ang tanan magkatawag kanako Adonai Adonai. Mao'y makasulod sa kaharian sa langit kundi kadto lamang nagtumas kaubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Unsay kaubuton sa amahan nga tuwa sa langit? Dili ka magpasipala sa akong ngalan. Ako mao si Yahweh. Og silutan ko bisang kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Mao na kaubuton sa amahan nga ang iyang ngalan di nimo pasipalahan. Kay mao kini akong ngalan hangtod sa kahangturan, sumala igsoon sa Isaias, hangtod sa kahangturan ug sa maabot pang mga henerasyon. Unsa pa gyud igsoon higala? Napagi giingon diri igsoon. Atong tanawon igsoon. Proverbio kapitulo 30 versikulo 6 ng ingon. Ayaw po ang gisulti
sa Elohim kay silutan kaniya og ipailagay niya ang imong pagkabakakon. Dili nimo punan ang gisulti sa Elohim o sa labaw makagahom. Hingano man kay silutan kaniya og ipailagay niya ang imong pagkabakakon. Dili na to punan. Dili na to punan igsoon higala. Ngano man ang ngalang Yahweh imong punan og dili mao, imong ilisag dili mao, silutan ka og mailagayon ang imong pagkabakakon. Mao na igsoon higala nga ang atong mahimo lamang diri igsoon mao lamang ang pagsulti sumala sa Ezekiel 3 banang igsoon 18, 19, 20, 21. Pagpasidaan sa mga tao sa paghatag kanilang pagpasidaan nga ang Dios o ang Elohim nga ang sampiton mao ang Elohim sa Israel o ang Dios sa Israel nga mao si Yahweh. Ug kanang ngalana mulungtad hangtos kang turan sumala pa igsoon sa Isaias 11 igsoon. Ang akong ngalan mao kana hangtos kang turan. O kini mao ingalan kanako sa mga umaabot pang mga kaliwatan. So igsoon nigala, dili ka tingala nga hangtod karon naay mga tao igsoon nga nagsampit sa tinuod nga ngalan o sa original nga ngalan ngano man. Tungod igsoon kay kana gitagna na ni propeta Isaias nga sa maabot nga mga kaliwatan mao kana ingalan kanako sa mga katawhan. Mao na igsoon higala nga sa atong pagpalibasog na ning kalibutana kung masayang ang atong pagsampit sa atong labaw makagahom mapakyas sa igsoon sa iyang dugo nga giula dito sa krus Kalbaryo igsoon. Ang atong pagpaningkamot kinahanglan igsoon moabot ug mosangko ngadto sa garihan sa langit. Kaya ang pagsampit ato sa iyang ngalan usa na dakong butang o kadako igsoon nga importante sa atong kinabuhi. Kay ngano man magsige kag pasalamat pero dili mao ngalana imong pasalamatan. Ingon diya ayaw kamo pagsimba og laing Dios sa akong atubangan. Kinsa man ang Dios sa atong simbahon mao si Yahweh, ang Dios sa Israel. Og ingon pa igsoon sa Exodo 3:15 igsoon mao kana akong ngalan hangtod sa kahangturan og kana mao kana ang ako ingalan kanako sa mga katawhan sa maabot nga mga henerasyon. Kung ikaw karon igsoon higala wa ka magsampit sa ngalang Yahweh, kinsa man nga Dios o Elohim ang imong gisampit. Kay ang Dios sa Israel mao ako sumala pa igsoon sa iyang gisulti. Siya mao siya si Yahweh ang Dios sa Israel nga mo'y nagpagawas kaniyo sa Ehipto ug karon hangtod igsoon mo'y maghatag-hatog kaluwasan igsoon higala. Unsa pa yon? Daniel kapitulo 9 igsoon. Sa Daniel kapitulo 9 atong tan-awon igsoon higala. Daniel kapitulo 9 aron mahibaw-an nato kung kinsa gyud ang katawhan sa makagagahom sa langit. Kay daghan kanon igsoon nagsampit usab una kay laing mga ngalan. Daniel 9 bersikulo 19. Atong tan-awon igsoon kung unsay giingon sa balaang kasulatan may tungod kanato. O Adonai pamatia o Adonai, pasaylua o Yahweh, pataling hugi ug buhata, ayaw paglangana alang sa imong kagalingong pahanungod. O Elohim ko, tungod kay ang imong syudad ug ang imong mga tao ginatawag sa imong ngalan. Unsa dayson higala? Ang imong syudad ug ang imong mga tao ginatawag sa imong ngalan. Mabitan na maingon sila, Aknas Jubert, Yahweh na. Sabto na to igsoon. Kanas Jubert, Yahweh na. Kana si Uril, Yahweh na. Kana si John Burha, Yahweh na. Kana si Henrito Restimoso, Yahweh na. O kanang mga kauban nila, mga Yahweh na sila. Sabto na to igsoon higala. Daniel 19:19. Ang imong syudad o ang imong mga tao ginatawag sa imong ngalan. Ang katawhan daw sa makagahom sa langit pagatawgon sa iyang ngalan. Kani mga tawhanan mga Yahweh ni,
Diba? Kung na kayo pagsabot, ikaw makasabot. Pero wa kayo pagsabot, mao nang ginaingon, paningkamot nga aron ikaw makasabot. Yan naman. Kay kung dili kay igsoon makasabot, samot nang makasulod sa girian sa langit. Ngano unsa may tag na igsoon sa balang kasulatan? Nga ang katawhan na igsoon sa Israel, ang katawhan nga iyang bagabalikan pagkatawgon pinaagi siya ngalan. Mao na nga ang mga tao hinganlan kini mga tawhanan mga Yahweh ni, di ba? Marcos 13 versikulo 13. Unsa may giingon direksyon? Og pagadumtan kamo sa tanang mga tao tungod sa akong ngalan. Unsa direksyon higala? Pagadumtan kamo sa tanang mga tao tungod sa akong ngalan. Mao na nga si Jubert nagwalig Yahweh perting daghanang nasuko. Sa maning tawhana Yahweh man dinhi nga nagdadala manig Seventh-day Adventist, nagdadala manig Iglesia Adventista del Sétimo Día nga Yahweh man dinhi tawhana. Sumala pa sa Daniel 9:19 gitagna nga ang katawan di ay sa makagam sa langit pagatagon sa iyang ngalan mao nang hingalan ng mga tao mga Yahweh ni mga tawhana. Di ba? Og sa Marcos 13:13 og pagadumtan kamo sa tanang mga tao tungod sa akong ngalan. Ang tanang tao magadumot kanimo tungod sa iyang ngalan. Mayon ta giingon diri nga pipila ka mga tao magdumot kaninyo. Nya ang giingon direksyon tanang tao pagadumtan kamo tungod sa akong ngalan. Apan unsa man igsoon? Apan ang makalahutay hangtos katapusan kini mao mamaluwas. Kinsa di ang maluwas? Ang makalahutay kisama mga malahutay katong mga tao nga gidumtan pinaagi sa ngalan. Kung makasabot kay igsoon sa mga simple nga ko nga mga teksto, nga mga mubo nga mga teksto lamang, makasabot usab ka sa mga tag-as. Nya kana gitagna nga ang tanang tao magadumot kanimo kay ikaw magadala sa ngalang Yahweh. Kay kana mao ang tinuod nga ngalan sa Dios o Elohim sa Israel og mga Dios nga imong ginasimba karon nga perting daghanang ngalan mao kana ang iyang kaaway igsoon higala. Busa igsoon ang makalahutay hangtos katapusan mao lang maluwas. Kinsa ang maluwas? Ang makalahutay. Makalahutay unsa? Makalahutay baby ay og dumot sa mga tao tungod sa iyang ngalan. Busa nining kabuntagon, mubo lamang ato mensahe aron igsoon masabtan sa tanan. Nga nga to di ang makagahom sa langit, ang Dios sa Israel, ang Dios sa Hebro, mao kana igsoon ang ngalan niya mao si Yahweh. Ug kana ngalana hangtod sa hangturan ug mausab kana ang iyang ingalan sa mga tao nga sumusunod sa katawhan sa Israel igsoon. Ug sumala sa Daniel 9:19 ang iyang katawhan pagkatawgon sa iyang ngalan. Mao na igsoon ang mga tao mungalan nimo Yahweh maning tawhana. Mao na musuko sila sa imuha, mudumot sila sa imuha kay ngano kunong nagwali kay ingon ana nga wala man sa inyong doktrina. Apan sumala sa balang kasulatan pagadumtan kamusta ng tao tungod sa kungalan og apan ang malahutay hangtod katapusan mao ang maluwas. Igsoon higala, ako mga kauban diha nga kaplags kam tuoran. Padayon hangtod katapusan, malahutay ta hangtod katapusan, bahalag dumtan ta sa nang tao sumala sa Marcos 13:13 kay moabot ang katapusan mao kana ang makaluwas kanato ang paglahutay sa pagtuman sa kabubuton o pagdala sa iyang ngalan. Daghang salamat og Shabbat Shalom sa matag usa kanato.